Kapag laom, maayong buntag kaninyong tanan ug maayong adlaw ang igpapahulay. Ang atong hilisgutan karong Setyembre 14, giuluhan og si Jesus ang atong manglalaban. Ang atong teksto makita sa 1 Juan 2:1. Minahal kong mga anak, nagasulat ako kaninyo niining mga butanga aron kamo dili man nagpakasala. Apan kung makasala man gayot, kita adunay manlalaban nga magatabang sa amahan. Si Kristo ang matarong. Kapag laom, sa dihang sulayan kita sa pagpakasala, atong hinumduman nga si Jesus nangamuyo alang kanato dito sa langit ng santuaryo. Sa dihang atong isalikway ang atong mga sala, ug mapaduol kita kaniya, pinaagi sa pagtuo, iyang litukon ang atong mga ngalan sa iyang mga ngabil, ug iyang ipresentar kini sa iyang amahan, ug magaingon, akong giukit sila sa akong mga palad sa akong kabuk. Ug ang mando moadto sa mga anghel aron manalipod kanila. Unya sa adlaw sa mabangis nga pagsulay sila magaingon, umari kamo akong katawhan, sumulod kamo sa inyong mga lawak ug takuma ang inyong mga pultahan sa inyong palibot. Tagui ang inyong mga kaugalingon sa diyutang panahon, hangtod nga ang kasuko moagi. Isaias 26:20. Unsa man ang mga lawak nga sa diin sila magatago? Sila ang mga panalipod ni Kristo ug sa iyang mga manulunda. Ang katawan sa Dios niining panahona wala sa usa ka dapit. Sila anaa sa nagkalain-laing grupo ug anaa sa tanang mga dapit sa yuta ug sila pagkasulayan sa tinagsa-tagsa ug dili grupo. Ang matag usa magabarug sa pagsulay sa iyang kaugalingon. Walay laing panahon nga ang katawan sa Dios adunay dakong panginahanglan sa pag-angkon sa iyang mga saad kaysa karon. Himuon nato ang kamot sa pagtuo nga moagis sa kangit-ngit ug gunitan ang kamot sa walay kitutubang gahom. Samtang kita nagahisgot sa panginahanglan sa pagbulag gikan sa sala, atong hinumduman nga si Kristo mianhi sa atong kalibutan aron sa pagluwas sa mga mag-asala ug nga siya arang nga makaluwas sa mga moduol sa Dios pinaagi kaniya. Hebrewanon 7:25. Mao'y atong pribileyo sa pagtuo nga ang iyang dugo makahimo sa paghinlo kanato gikan sa matag buling ug lama sa sala. Kinahanglan dili nato limitahan ang gahom sa nag-inusara nga balaan nga sa Israel. Siya buot nga mopaduol kita kaniya sama sa atong kahimtang karon, makasala ug mahugaw. Ang iyang dugo makakagahom. Kung kita nahulog sa tentasyon, dili kita mangaluya. Kining saad nagabagting nga moabot subay sa linya paadto sa atong panahon. Kung adunay tawo nga makasala, kita adunay manlalaban uban sa amahan. Si Kristo ang matarong. Si Mrs. White nagabati nining usa ka saad nga mao'y nagapadayon nga awit sa pagpasalamat nga kinahanglan ipadayon. Atong tigumon kini mga bililhong hiya sa saad. Ug sa dihang si Satanas moakusar sa atong mga dakong pagkamakasala ug tintalon kita sa pagduha-duha sa gahom sa Dios sa pagluwas, atong sublion kini mga pulong ni Kristo. Siya nga moari kanako, dili ko gayud isalikway. Juan 6:37. Kapag laom, sa dihang kita pagatintalon sa atong kaaway, atong hinumduman kanunay nga si Kristo nagapangamuyo alang kanato didto sa iyang balaang sanktuaryo. Sa panahon sa mabangis nga pagsulay, ug kita mopaduol kaniya, iyang ipadala ang iyang mga manulunda sa pagtabang kanato. Si Kristo mianhi aron sa pagluwas sa mga makasala, ug sila giluwas niya pinaagi sa iyang dugo. Busa, kung kita nahulog sa tentasyon, dili kita magkaluya. Mopaduol lamang kita kang Hesus nga atong manulaban. Siya nagsaad nga bisan kinsa nga mopaduol kaniya, dili gayud niya isalikway. Magampo kita. Diyos ug mahigugmao na mga man sa langit, salamat nga ang imong bugtong anak nga si Kristo mianhi diri sa kalibutan aron luwason kami nga magkasala. Among ginabarugan uban sa pagtuang iyang saad nga kung kami lamang mopaduol kaniya, dili gayud kami niya isalikway. Busa niya karon ang among ginhatag ang among kagalingon kaniya. Ug gimua kami nga magmatinud-anon kaniya hangtod sa ayang pag-abot sa ikadua sa ngalan ni Hesus. Amen.